Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Martes og pizza 30 na. Nining buwan karon mahigalas Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhila man gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong butaga mga kaigsunan, holiday tibok nasod karong adlaw subay sa pagtimaan. Sa ika-150 or 129 na nga tuig sa kasumaran sa martyrdom sa bayani nga si Dr. Jose Rizal. Straight to the point. Sa nanarbaho karong adlaw, double pay ang madawat nga sweldo tungod kay usa kini ka regular holiday. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad ba kay igsunan robutagas tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong gitimaan mahigala ang kasumaran sa pagkahiro ni Dr. Jose Rizal mga sukin tigpaminaw. Kumusta man ka mga kaigalaan usa ka tawo mga higala nga bisan pa man sa iyang kahimtang no kung atong tan-awon mahigala nakaadto man ko ng panimalay ni Dr. Jose Rizal dito mahigala sa Laguna. Niadtong panahon na inanak kadako imong balay medyo na okay na gyud ka na. Calamba Laguna no. Ug ako natan-aw ba indekin katong balaya niadtong kahimtangan niadtong nga panahon dato mo atong panahon na. In fact mga kaigsunan napa-eskwela man to sa Rizal mahigala mga abot nitong Spain mga sukit tigpaminaw. Pero bright boy gis no to sa Rizal. Pero sa iyang kadato mga kaigalaan sa iyang status katilingban bisan pa man sa iyang kahimtang sa iyang status naka-eskwela siya mahigala ga lain-laing mga lugar maka-afford ang iyang ginikanan. Kinini ang maklaro man nato no. Akong gisusi dito mahigalang balay Dr. Jose Rizal kani adto kadak onday nya atong panahon na bisag gani karong panahon na may gala medyo makaingon ka magyud nga tubig-tubigan yun. Medyo well off ang ilang pamilya. Base sa ilang panimalay. Ang yuta may galang gigitukuran o ang ilang panimalay. So makaingon ka nga medyo tubig-tubigan. No? Pero bisan pa man ana, iyang gisakripisyo ang iya mga higalang kaharuhay nga kahimtang. No? Aron mga kigalaan sa pakigduyog mga higala sa mga kabos o giuna gyud ang nasod nga Pilipinhon. Straight to the point. Monay usa ka hiyas mahigala nga naa ni Dr. Jose Rizal nga giuna niya mga higala ang kaayuhan sa nasod, ang kaayuhan sa katawhan. Wa niya unaha ang iyang kaugalingon kabuton naon pwede magdi na sa pagkabana indekin. Daan naman to, di sa pagkabana total magkakaon sa tarong. O di sa pagkabana mahigala, sakto man sa gigdaanan, sakto man sa kahimtang. Pero bisan pa man yana, nagpakabana siya. Giyang giuna mga higala bahalag masakripisyo ang iyang kinabuhi. Basta importante mahigala nga iya kining gihalad alang sa nasod. Straight to the point. Kumusta ka ang ato mga congressmen? Ang ato mahigala mga senador? Ha? Nga doon na mga higala yung mga flood control projects insertions? Naapa ba kayo nabilin bisag jutay na lamang nga hiyas unta ni Dr. Jose Rizal aning mga tawhana? Nga isakripisyo ang kaugalingon alang mahigala sa katawhan, alang sa nasod. Ha? Kaning mga tawhana nagpabusog sa kaugalingon. Nagpabusog sa kaugalingon bahala nag mga matay ang uban. O nang hala kurakot dito, kurakot dire ang flood control project mga higala gikurakot o maayo. Bahalag di na magkadimao mga higala kanang proyekto, bahalag na ghost na kana, bahalag substandard. Ni resultas kamatayon sa mga inosente mga tao, bahala na. Basta ang mga buaya, hayahay sila, porbida. Straight to the point. At pagtagad lubutagas sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin pagkasunog sa siyam katindahan og mga pabuto dito sa mga barangay Minulos lungsod sa Barili ni Danyos og 2 milyones ka pesos.
Straight to the point. Gipangita na karon sa mga otoridad ang duha ka mga lalaki nga giingong maoy na kaingon sa maong sunog didto sa mga lugar kay ni dagkot og pabuto nga triangle unya giitsa ngadto sa hapag nga adunay mga pabuto. Straight to the point. Pero kini mga tawhana makikila nagkiat lang gini or baka pariglar na ni ila o baka mga sagol na ni sa ilang timpladas kabatanon or unsa ba kay nasuod silang utok. Kay ang ilang motor mahigala na apil kasunog. Basig tripping lang siguro to mga kaigalaan wa nila damha nga inadto kakusog ang pagkasunog ug hasta ilang motorsiklo na apil pug sunog. Straight to the Katong point. pagtagad rubutangas to manuman mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin human sa duha ka buwan nga pagka-missing atol sa bagyong Tino, usa ka patayng lawas ang naugkat sa daang suba sa Ilaya, Barangay Kutkot, lungsod sa Liloan. Straight to the point. Kumusta naman ka na-identify na ba ka ni maong patayng lawas day? Nga na gikuha sa bakho, kay tuwa pa manghigala liman ka adto pa ning buwan sa Nobyembre 4 mahigala katong bagyong Tino. Apan karon do na pay nakutkutan nga patay. Nagatanig pagtagad rubutagas to banuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Naa point. karon sa Maturan Funeral Parlor gidala kining maong nga patayng lawas. Straight to the point. Samtang sa laing nga bahin na sa kauluhan duha ka sangang sangas kongreso ni ratify na sa General Appropriations Bill alang sa 6.7 trillion pesos nga 2026 national budget. Straight to the Abig point. mitagam ni mga congressmen hasta ni mga senador mas dako na mahinuon ning atong budget unto igahin og samot day. Naunsa naman ning kalakiha, Straight to the Kadaling point. pagtagad do butaga sa atong banuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the May point. lagi dakong budget ug ang projected income mga higala mao ay gigamit. Ang problema na nangutang. Straight to Ang the gobyerno point. sa Pilipinas nangutang para mga kagalaan nga mapadagan ang atong panggobyerno unya gipangkawat ra ang inutang. Straight to the Mo na point. sakit nga pamalandungon mga sukid dig paminaw. Samtang sa pikas nga bahin kongresista Leandro Leviste gipasanginlan nga pugsanon ang pagkuha og mga dokumento o sa gitawag nga Cabral files gikan sa botan sa Department of Public Works and Highways. Straight to the Kining point. pasangila mahigala bida. Masabot na gyud nato nga nilikoy na gyud kining Marcos administration labot ining iyang investigasyon kunuhay sa flood control project. Straight to the point. Pila na hinuon mahigalang giguba, no? Gubuon nila mahigala si Congressman Leandro Leviste nga nipagawas mga kagalaan sa Cabral files. Straight to the point. Gusto nila mahigala nga gubuon ang kredibilidad. Ipakita ng CCTV niya. Kompleto mag CCTV ng DPWH. Pag adto mahigalang Leandro Leviste mahigala sa opisina sa DPWH kay nangayo siya ining kopya ni Cabral sa buhi pa si Cabral, kompleto man nag CCTV. Unya dito sa CCTV mahigala maklaro dito og namugos ba na si Leviste or makuha niya ng mga files. Straight to the Simple point. naman na kayo nga tan-aon. Ngano man ni karon mo namang nalikoy ni. Mura magpariha tong Congressman Miao nga ang musulti may gala against sa administration, una pang nasilutan. Kung ka mahigala sa mga kurakot, wa pa masiluti hantod karon. Straight to the point. Kabantay ba mo nabay mga politiko na karon? Congressmen o mga senators o mga cabinet secretaries, mga dagkong isda nga napriso mga higala, wa pa gyud. Straight to the point. Wa matuman ang saad ni Marcos nga dunay mapriso before ang Pasko. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mahigala, Sayo naman na, og mingon manghigala nga kanan nakuha ni Leandro Leviste nga file ni Cabral, pinugos nga pagkakuha, i-check ang CCTV diha sa DPWH. Namagan CCTV ng regional office, kanan na ba noong opisina sa national office sa DPWH. Kadaghang kwarta ng DPWH. Straight to the point. Pero wala gyud nakita dito nga naglayugay silang duha. Kini mga higala si Leandro Leviste ni anang maong mga CCTV sa DPWH. Ano man nagkanabang naklaro na ba nato ba nga way sinseridad? Way sinseridad sa pag-imbestigar ining korupsyon. Kay pagkamatay ni Cabral, mura bang nalipay pa hinuon nga namatay ni si Cabral o kiwa na. Di na nato makuha ang mga flood control project kaya namatay na mas Cabral. Karon ang niingon mahigalang congressman nga na ako'y kopya sa files ni Cabral, mo pa'y gubuon ang credibility. Noon, saan naman ang kalakiha? Nganong di man imbitahon si Leandro Leviste, salamat kay naa ka ning kopya, habi, tagaim yan ni aron ato ning i-check, atong i-verify kung tinuod ba ka ni. Tanaw na to. Giin na naman hinoon may galawa na kuan probative value. Kaya dapat si Cabral ang mo sulti. Wa naman si Cabral, patay naman. So, wa na na.
Ananaon ka day ba? Muna nga na negative 3 kinis Marcos karon. Straight to the point. Simple naman ka ng analisaron. Dili man na mga higala kinahanglan og sus ginoo ko. Di man na kinahanglan og nakatunob ka sa College of Law. Di man na kinahanglan nakatunob ka kolehiyo. Di gani kinahanglan nakatunob ka eskwelahan. Maanalisar nimo mga sukit dig paminaw. Straight to the point. Ang tanig pagtagad ro butaga sa panuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang subay ni ini ang Office of the Ombudsman pahigayo na og forensic examination sa hard drive sa computer ni kanhi DPWH Yusek Maria Catalina Cabral aron pagdeterminar kung tinuod ang files kini pagawas sa mga detalye sa budget insertions alang sa mga flood control projects. Straight to the point. Pida ning kwartaha may gila binilyon ning kwartaha kung tinuod og imbestigar ni my God. Kinsa may dunay capacity nga mo imbestigar ani kung tinuod ang gobyerno. Nga mingon ng gobyerno wala na lisod daan na kay mo ni mo na puro sa lisod. Unsa naman ang kalakiha Ato ni tagag pagtagad rubutaga mahigala. Kinig uban pang mga eskrutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa